Bana ko ning tao bi. Ito dia. Oo, may muto. Sa iya dako. Oh, murag nagadakop na sila daw. Asam na yung ato daw. Pila lagi ko. Sige, mahangin na siguro daw. Sige, salamat. Iyon na ko. Sige. Sige, sige. Grabe nita. Oy. Diri man taon na sa ini. Chip, oy nga, wa man tayo dakpan diri lagi motor. Sabi ti agi Andre Uy, na kabayo. bro. Kabayo. Bro, kita na ngomong bro. Kini. Ya, dapat ini. Ano pala ta bro? Sir. Hey, ka. Pwede magi sir? Pwede man. Pasig dakpon niya ko ninyo sir. Yan na dakpon ka. Bila pa berapa ko sir? Dali. Agi. Lagi na kay malit pa ka. Terus helmet. Sama nila. Eh, bagi ako ba? Mesti na pagkubaon to na kayo. Lisensya. Ano ko lisensya sir? Asa kita to kay. Tanaw daw basi kulang naghangin. Sir, saluoy mo na ako ba? Ano sir oh? Tignan kong lisensya oh. Oh. Uy. Expire man yung lisensya dong. Bago ra na girin yun sir oy. Asa yung helmet? Asa yung helmet? Eh, wagi ko ba? Adili. Nyara. Isa. Kuang yabe. Isa. Bro. May mayo Iwan ano. to rin tiyopik. Driving without no helmet. Driving without no helmet. Driving without helmet. Wala sa iba. Ito na. Kini, mayari sa ito sa opisina para makuha naman yung motor. Oh, ang yabe asa. Dili naman ng presyo. Oh, ang yabe oh. Nasa ko ang yabe. Wala na may mo anak kay wala kay restro, expire mo restro. Oh. Expire naman sir. O pakay helmet. O pakay helmet. Naman disgrasya ka. Patay ka sa Kana na yung motor tre. Mabayaran mo na. Pag-ambig back na yan. Pag budak pa ka. Drive ka kay lisensya wa kay helmet. Kaya dong. Aginak dong. Uy, tao. Ini. Yung kwani. Tay na ang pulisa na. Gol. Ya. Ako'y kanimo mata. Bagi ko bing. Paunsan na. Dakpan magkuyal ako kay kuan di ko panabot ani oy 50,000 kayo bay runon yawa ako expire ako i-restro 10,000 ra mang restro ron. Lisensya 3,000 dapat 13,000 ron eh. Sa man dako mo. Tara, balik ka na to. Tara, bago na ito na. Ay, utang sa kwarto na pre. Ay, bad. Atang. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hi guys, kami po yung nag-vlog sa Dudong TV, tsaka ako yung may-ari ng channel, tsaka ito po yung mga kasama ko, members sa sa Bisaya pa, mga kauban ako sa amuang pagbuhat o mga video like ay lang kayo na ninyong seryoso guys, kay kanang tanan pakatawa lang na, and ay lang mo kalimot, palihog lang ko sa pag-subscribe, share, like. Salamat po kayo. God bless.
Tayo guys sa amuang butan o gwapo nga cameraman and editor tig-edit sa amuang video. Ara siya oh. Bill siya Shave Arshad Pugal mo na siya. Unsay ma-shoutout nimo? Shout out sa akong mga classmate o sa mga tanan nga nakaila sa buwan. Ayan po. Maraming salamat po guys. Balik po sa inyo. Subscribe and like. Thank you po. Guys. Ole. Paralan na bagora ko na nakpan. Mulai na may kikat mo ng shooting. Oh, yang. Yo. Yo. Oh, what's up? What's up? Yo. Guys, subscribe. Abot na may. Nga to boy. Ikaw na buto. Boy. Hilom ba? So, punta natin yung mga kaklase natin kasi sobrang na-miss namin to. Punta natin na guys. Sobrang na-miss namin tong mga kaklase namin. Bigla namin dito nakita. Yes. Ito po tayo ngayon. Saan? Ito mga classmate ko si... Hi! Gusto mo na may shout out? Sige, mag-shoutout ako sa... Ano, ulit? Okay. Patay na, bilang sa spamas, ginoo.